Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang magbudhi kang Jesus. Kini napulog duha gipadala ni Jesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria, adto hinuon ninyo, adtoa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo o gisangyaw nga hapit na maghari ang Diyos. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag kanatong tanan. Mga igsuon, we are familiar with Spider-Man, usa sa mga modern fictional superhero sa atong panahon, labi na sikat kaayo sa mga batan-on. Ug familiar usab kita sa iyang sugilanon, usa siya ka American teenager nga si Peter Parker, usa ka kabus, sickly orphan, nga gisagop siya in school, bigger guys bully him, and he is accidentally bitten by a radioactive spider. Ug ang resulta, he gains superhuman strength, speed, agility. Unya tungod nini, he has the ability to cling to walls, no, mukamang siya, no, sa mga paril ug sa mga bongbong, and he now possess an amazing spider sense that alerts him to approaching dangers. Ug tungod sa iyang abilidad, he soon wears a red and blue costume to cover his identity that quickly becomes his visible trademark. Ngumauna ni ang iyang identity, and he offers his superhero skills to fight crime, to bring justice, to right wrongs. He becomes a celebrity superhero. Today, brothers and sisters, we definitely need heroes. Sa atong panahon, magkinahanglan kitag hero. No, dinhibitaw sa atong syudad sa Sugbo, nga nagkaguliyang naman ta, magkinahanglan gid ta og hero. Somebody to stand and somebody to save us. Hollywood simply makes us imagine these superheroes, but they are far from truth. Fictional ra gyud ni sila, mga igsuon. Pero mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon, we are reading from Matthew 10, chapter 10, 1 to 7. Our gospel today presents to us flesh and blood heroes, mga tinuuray, real heroes of our faith, heroes we can imitate and heroes we can become. Kini si San Mateo, he organizes his gospel
as a new edition sa Law of God or the Torah. The Torah, according to the tradition of the Jews, it was from God, given through Moses. No, si Moses is the lawgiver. But Matthew makes his gospel a kind of new Torah. No nga si Jesus, he becomes the new Moses. And his gospel now becomes a new Pentateuch. No, Penta means 5 books. Mauna nga Matthew also organizes his gospel into 5 sections, into 5 teachings, 5 discourses. Ato na nakitaan ang unang libro. No, the first book, Sermon on the Mount. You can read that from Matthew 5 to 7. Unya karon ato nang gisugdan ang ikaduhang libro or ikaduhang teachings. And here Jesus will teach about mission from Matthew chapter 10. Unya ikatulo, book 3, teaching on the parables. You will find that in Matthew chapter 13. Ikaupat, teaching on the church or teaching on the community, Matthew chapter 18. And book 5, the teachings on the future of the kingdom, Matthew 24, chapter 24 to 25. Nanata sa ikaduhang libro, Matthew chapter 10. And here, Jesus begins his discourse on the mission by focusing first on choosing apostles or disciples. Dinhi atong makita mga igsuon tulo ka butang nga gihimo ni Jesus: the calling, the naming, and the sending of apostles. Apostoles, but pasabot iyang gipadala, those whom he sent. So dinhi sa atong gibasa sa ebanghelyo, there is the naming of Jesus. Wa gibutang dinhi no nga in other gospel, before Jesus chooses his apostles, mag-ampo usa siya. He spends the whole night in prayer until the next day he calls his disciples. Jesus chooses disciples and he gives them authority in his name. Tagaan niya og gahom, paghingilin sa mga daotang espiritu, pag-ayo sa tanang mga sakit. And then he names them. Hinganlan sila. Tagaan sila personal identity. No, naa siya'y personal touch and contact, and he knows these persons and he trains them. Brothers and sisters, dili sila mga instant no nga mga apostoles. Hinay-hinay sila pag-train sa Ginoo. Sud sa tulo ka tuig, no, dili sama ba ni Spider-Man no nga napaakan lang usa ka radioactive spider nga nahimo dayong gamhanan. Sila mga igsuon, it took time. No, gihimo silang mga apostoles sa Ginoo, gitrain sila. Lisod maning no nga mahimo kang hero instantly mga igsuon. And finally, the sending. But this is not the mission yet. Training pa ni. They are given a mission, they are given a duty, the task to accomplish. No, labi na ang ilang task, moadto sila no sa mga nangawala ug ang ilang buhaton isangyaw nga hapit na maghari ang Diyos. Brothers and sisters, let us also learn no from what Jesus is doing to these apostles. 2 things we can learn from Jesus. Number 1, Jesus chose ordinary men. Ayang gipili mga ordinaryo kayo nga mga tao. They are not the best, they are not the most educated, they are not experts in any field, and they are not even the saintly, and they are not even holy. Nga mga yano ka mga tao, mga fisherman, mga kubrador sa buhis, mga karpentero. Mao ning mga tawhana, mga igsuon nga gitrain ni Jesus. They were chosen not because they were special or they had unique talents, but they were simply chosen because they were willing to answer the call of Jesus. Follow me.
Mao ni sila ang nitubag. Mao ni sila ang naay willingness. They were willing to stop everything in their lives and make Jesus their top priority. They were willing to stay with Jesus through thick and thin. Mga igsoon, this also reminds us of our own calling as Christians. Kita gitawag para musunod kang Kristo. Ako gitawag pagkapari, no, na ay mga madre dinhi, no, mga gwapar ba ni sila, no, gitawag po ni sila, no, brothers and sisters, we are all chosen by the Lord, ordinary men and women. But do we have that willingness to follow Christ? Mao ni ang hagit nato. Ikaduha, Jesus, when He chose them, He also empowered them to do extraordinary things. Ang ilang tahas, bigger than themselves. Their task, no, to drive unclean spirits, to cure every disease and illness. Lisod man nga tahas, mga igsuon, to make miracles, but I think that is not, no, making miracles is not the number one task of the disciple. Their task is to find the lost sheep. Their task is to follow Christ, to love Christ, and to stay with Him. They were not to be celebrity, na dili sila mahimong sikat and famous, and they are not to be entitled even, brothers and sisters. They only need to be the witness of Christ and to become His presence in the world today. Mao nang hagit nato, mga igsoon. Paul has a very good description for the disciples or for the apostles. No, in his second letter to the Corinthians, chapter 4, verse 7, no, he has this image, the earthen vessel. Mao ni kita, mga igsoon. The treasure is in a jar of clay. We are the jar. We are the earthen vessel, and the treasure is Christ. No, ang dadon, no, kining treasure in an earthen vessel. And to show that all surpassing power is not from us, but from God. Brothers and sisters, today, God is in need of heroes, not really superheroes, but ordinary men and women like you and me, sinners, full of doubts, full of fears, but willing to be empowered, willing to live like Christ, willing to follow His footsteps, willing to make a difference in the world, in the community, in every family, willing to be an earthen vessel, willing to be a jar of clay that possesses a treasure which is Christ. Amen. Palihog manindog, pag-ampo sa katawhan. Kay kita, mga binunyagan man, mga misyonero, usab kita, pangitaw nato ang mga nangawalang karnero sa Israel, ug pangayoon nato ang panabang sa Dios sa pag-ingon, Dios sa paglaom, lig-una kami. Diyos sa paglaom, lig-una kami. Nga ang simbahan nga nagsabwag ug nagpadayon sa misyon ni Kristo, makabaton og lig-on nya hinagiban, nya mao ang Dios nung kaalam. Mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, lig-una kami. Nga ang atong nasud, magsabwag usab sa mensahe sa kaluwasan nga gikan sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, lig-una kami. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ni ining COVID-19, makabato na o hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, lig-una kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban,
Makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Nga ang mga mitaliwan na mahidangat na sa langit ug malipayong magsaulog sa kahimayaan sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, Thanksgiving sa 31st wedding anniversary ni June and Maricel Manalo, nga ligunon sa Ginoo ang ilang pagpuyo, ang ilang togetherness, bendisyonan ang ilang pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Atong ilakip sa atong pag-ampo ang tanang nagsaulog sa ilang birthdays karong adlaw. Ilabi na si Jingle Tanhente ug si Warren Patinio. Kabindisyonan sila og maayong panglawas, tagaan sila mga grasya nga ilang gikinahanglan aron makapahimuot sila sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Atong iampo sab si Father Joris Calza. Karong adlaw, hubalhin na siya sa Provincial House aron mag-andam sa iyang pagbalhin sa iyang bagong assignment no didto sa Negros sa Victorias. Atong iampo nga tagaan siya wisdom sa Ginoo nga mahimong kanunay successful iyang ministry among young people. Tagaan siya maayong panglawas ug bendisyonan sa Ginoo ang iyang pagbalhin. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Alang sa mga masakiton for healing and spiritual strength, ilabi na nila ni Justice Poy, Tita Alvarez, Cole Dake, Lara Damole, Dr. Eugene, Dr. Pasita, for Carmen, J.Ann Irene, Emma, Roselyn Romo, Susan Cayas, for Nove, Janelle Richard. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Sa hilom, atong ihunghong ug atong ipadangat sa Ginoo atong mga personal nga mga pag-ampo. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, patalinhugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan ug dawatang among mga halad, ang among tagsa-tagsa kapag simba dinhi magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Hangay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya hosana sa kaitaasan. Daigon ang sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitaasan. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato sa online mass sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak nga sila si Paterno Belsinia, Plaridel Seno, Dennis Delgado, Joffrey Abolok, Aida Isabel Vergara, Jose Vergara Sr., Loloy Figuracion, Lily Minyoso, Rodolfo Lorenzo, Naume Iscario, Dario Raul Sanchez, Marita Basan Jumacchio, Cana Marie, Glenn Castillo, Vicenta and Mary C. Ay mong mga anak, kay mong kitawag nga kanimo, gikan ni ining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na ang mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. O kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Maria Mazzarello, ni Saint Bernadette Subiru ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa atong langitnong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Jesus. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among
mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan luwasa kami sa taputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya. Ang turan, Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipakita tang atong panaginig suunay. Peace be with you. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you.
Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa nanglaway katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita hanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, kay managsuod ra kita hanan. Pagdinahalay kita, mao kini ang suya, hatagan ang bili, ang kinabuhi sa usag-usag. Pagdinahalay kita, himunta kini kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Ang adunahan nagaingon, nagkang Jesus nagamahan, apan sa mga pobre madaog-daogon ug hapon. Bisan sa unsang pagmatuon, kung magpabilin siyang hakon, pagkakon siyang nakikatubang kang Jesus. Pagdinahalay kita, mao kini ang suya, hatagan ang bili, ang kinabuhi sa usag-usag. Pagdinahalay kita, himunta kini kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Magdinahalay kita, mao kini ang suya, hatagan ang bili, ang kinabuhi sa usag-usag. Magdinahalay kita, himunta kini kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga imong gihatag kanamo, mag-agak unta sa among mga huna-huna o mga buhat. Ang imong espiritu magtultul unta kanamo diya sa dalan nganha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch,
Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Before we end, daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong online masses. Announcement, Lourdes Kindergarten School is now open for admission for school year 2020-2021 for nursery 1 and 2 and kindergarten levels. Online and on-site enrollment is ongoing. And please like and follow the official Facebook page of Lourdes Kindergarten School. And before we end also, I'd like to congratulate Kuya June and Inday Maricel for their 31st wedding anniversary. Cheers and more power, praying for your family. And also, I would like to greet Jingle and Warren as they celebrate their birthdays. No, cheers and enjoy your day. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos. sa Diyos.